Maayong hapon kanatong tanan, people of Oroqueta. Salamat ta sa Ginoo. God is good all the time, and all the time God is good, mga ka-people. Og salamat po kayo og dako, mga ka-people, kay kauban nato ang halangdon nato nga mayor in the city of Oroqueta, the capital of Misamis Occidental. Niyata karon, mga ka-people, sa office of the city mayor. On live sa people of Oroqueta, Mayor Lemuel Merrick Mananggit Acosta. Mayor Lem, maayong hapon, Mayor Lem. Maayong hapon, Sir Jan. Maayong hapon po sa tanang ka-people of Oroqueta. Kay it's my first time to be with the people of Oroqueta. Although, follower ko sa people of Oroqueta. Karon na ko na live, Sir Jan. No? Yes, Mayor Lem. Kuyog ni Sir Jan good. Salamat po ko ni Mayor Lem nga imong giunuran o gi-approve ni mo nga maka-interview jud ko nimo personally. Always yun na, Sir Jan. Basta ang ka-people of Oroqueta. Yes, Mayor Lem. So mga ka-people, allow me nga atong hinabion si Mayor Lemuel Acosta about sa mga coming, mga soon to open in the city of Oroqueta. Excited ba mo ana, mga ka-people? Kay ako, daghan kog nadunggan na manggod na mga hearsay lang nga kanang nalagi ko na mo abot sa Oroqueta nga kana mo ni siya i-establish sana ka na matukod pohon. Pero mas maayo gyud ka people nga ato ang istoryahon ang ato ang city mayor. Once again, ang ka-people ng bayan, John Lim, together with our city mayor, Mayor Lemuel Merrick Acosta. Mayor Lem, unsa may mga bag-o tuod sa Oroqueta, Mayor Lem? Mo nang sa kanunay, Sir Jan, moingon ko God is good all the time. Okay. Kining tanan nahitabo sa Oroqueta, nahitabo ni tungod sa pabor nga gihatag sa Ginoo nato. No? So in spite of the ignon natog mga kalamidad na abot sa atong syudad, ang blessings gapur lang gihapon sa ato ang dakbayan. No? Among them, kanang Sir Jan, ang pinakadako-dako nga ignon natog na nasirado na gyud nato nga investment is ang Metro Central Mall, no? Magtukod din magtukod diri sa ato ang dakbayan on a 1.4 hectare property. Gani 2 Saturdays ago nahimo ming testigo, no, sa pigpirmahay sa deed of absolute sale sa tag-iya sa property ug sa Metro Central kanang mall, no, nga mga owners, no, or ang tag-iya sa mao nga kumpanya dito sa Kauluhan. So hopefully matud pa ni Mrs. Ong, ang Chief Executive Officer sa Metro Central Mall, na if all goes well by August maka-groundbreaking me right then and there, musugod pud sila trabaho dayon August sa 2023. Yes, this year. That will be the earliest. Metro Central Mall. Yes, Metro Central Mall dayon kanang hopefully mahuman pud nila next year, na December of next year mo timetable. December of next year, 2024 mo-open ang Metro Central Mall. Yes. Kana siya nga mall, Mirlem, dako jud kay na siya nga mall. Well, di ta kaingog dako kaayo. It's more or less a community mall kay ang ilahang project cost is between $500 million pesos to probably 700 million pesos. So dako nga panalapi, no, ang ilang itukod sa building nato. Kung nahinumdum mo, nag-post si the late Ernesto Boy Quiros, no? Si Tito Boy, si Boy Q, kung mas nailhan nato siya sa radio, nga sige siya kalabay ani nga mall sa Laguna. Metro Central Mall. Yes, Metro Central Mall. Kay kung wa ko na in-post pud siya, nga pag-post nako atong 2 Saturdays ago, in-post pud siya sa Radio Positibo ug sa iya nga personal page, nga sige siyang kalabay ani nga mall. So basically it's still a mall that can employ probably 1,000 people, na wow, kung mapuno tanan ang mga tindahan dayon sa nastorya pud namo ani Sir Jan sa mga owners, muhatag sila og space para sa PRC. Wow, PRC. PRC na to kay ang Oroqueta nagbid man para diri mo tukod og opisina ang PRC og in principle na aprubahan na pud na sa PRC, no. So ang atong commitment nagpabilin dayon. Secondly, ang NBI diri pod didto pod nga mall, no, part of their services.
And probably ang PSA po na to, no? Para murag PSA na po din. Hindi na mo ito usami si Mayor Lem. nag-request man ta nga magbutang po dinhi kay ingno na to duha manggod ka distrito ang ato ang probinsya, no, nga gikahinanglan pud unta mas maayo pud unta nga naapod sa ato ang dakbayan para ang sa taga Distrito 1 dinhi na lang sa Roqueta mas duol-duol na, no, mo transact og unsa na business ani nga maahensya. So naana sa sud sa mall, no, commitment na ni Mrs. Ong mall Mayor Lem, no, na may PRC, na PSA, na NBI. Dili ka nang ingno na to igo-igo ra gyud, no. Igo-igo So pero ang ato ani is this will be the first mall sa Roqueta City, no. Then hopefully ang Gaisano will follow suit, no. Daghang mangutanan nako Sir Jan. Okay, what happened sa Gaisano na sila man tay una, no. Ang kay balo man ta sa proseso sa gobyerno nga ang Gaisano murenta man og property sa ato ang gobyerno, daghan pa man kaayog agian na, no, nga mga proseso ana, pero naagihapon sa pipeline ang Gaisano. Unlike aning sa Metro Central nga private to private ang gastorya, private landowners, private investment company po ang Metro Central, mo nang diha-diha kung na meeting of minds, diretso-diretso na dayon. All the government can do is to support the investment, no? So these are among the things na una dire. Of course, ang McDonald's na sa Napoy pipeline. McDonald's. Yes. Asa man adapit Naroon sa Poblacion 1, no? Poblacion 1. Poblacion 1 na nga area, kung maaprubahan kanang filings nga area dira, no? Kanang may filings, yes, drive-through na siya. Kung maaprubahan, dayon. Another in the pipeline, nakakortesiya na po nato ang Chowking, no? For Oroqueta, yes. Ang handyman, magpirmahanay na magkontrata kay naaprubahan naman sa Sangguniang Panglungsod. Pasalamat sa Sangguniang Panglungsod for the support ana ubos sa City Hall nato, no. And many other businesses nga dili sa nako i-announce. Of course, ang City Hardware na napud sa pipeline, no, kay inghangyo ng management sa City Hardware nato nga mag-expand sila sa dakbayan sa Roqueta ug moabli sila ga tindahan diri sa ato ang syudad. Of course, it's a welcome news for Roqueta City. No, so mauna siya ang pipila, Sir Jan, pero there are still more, no, nga I cannot divulge at the moment kay wala secret pa pud kay wala pa pud mi nga ingno natog naka na meeting of minds ba, no. Kay mura po kog nagbaligya good sa akong produkto, ang akong produkto Oroqueta, no. So kung mo-agree ni sila, then I'll make the necessary announcements. Anyway, kini nga mga announcement nako, gi-announce naman ni nako dugay pa, no, mga last year nagsige nako ingon nga naa na ni. So nahinay-hinay naghatagan og kinabuhi, no. Kay gibuligan man ta sa Ginoo aning bahina. So naghinay-hinay na og nahatag kinabuhi tong mga butang nga gipanghisgutan nato last year, Sir Jan. So all others may sigutan pud ni nato as the days move on, then most likely na ani mga muabot na gyud dinhi sa atong syudad. Parehaan na nakahisgot ko, nakapost ko sa Facebook nato last year sa fast cut, no? Kung kana fast cut Mayor Lem. So, naghulat na lang ta sa additional mga barko nila para madestino nila din kay palit pa man sila additional nga sea asset, no. Dayon natong Friday na naimbitar pud nato ang kining Starlight Ferry, no. Roro na siya, biyahe. Ang ruta na Cebu, Oroqueta, Iligan, Oroqueta, Cebu. So ganyan, dali na lang dito. So pwede taan na. Plus katong supercut pod Oroqueta upol man to. So mas duol gid sa Cagayan. So naanatay mga options dayon, no. So ang ako ang gi ka-excited ani Sir Jan is we are much closer to the big markets nga pwedeng naay oportunidad nga mobaligya sa mga produktong Oroqueta, made in Oroqueta, buhat Oroqueta, i-transport na to sa regional capital Cagayan, Iligan ba, or sa Sugbo, no? Mas mapadali po ang transportation. Mapadali mo, barato,
no, mo barato ang ingno nato cost nato kay direct atong pag-angkat di na mo agi sa lain, no. So mao ni mga pipila nga mga exciting things nga mahitabo sa atong syudad, Sir Jan. And as I have said, more will be coming in God's grace, no. Kay ako ning siging gibalik sa akong makauban nga kining tanan naayud ni bendisyon sa kahitasan kung ihatag man gyud sa Praise the ato. Lord. Mo nang ako ara gyud siging gibalik-balik na o pagampo nga mahatagag pabor ang Oroqueta nga muasinso ang dakbayan nato para mukuyog pug asinso ang mga katawhan nato. Murag, one way pud Mayor Lim no nga daghan pong makatrabaho kay Yes. daghan mong mag-open, daghan pong mga new establishment and napoy mga tagana fairies uban pa. Correct. More employment. Yes, na oo. Hatag Sakto sa ka ana ato. Sir Jan kay actually simple ra gyud ang strategiya namo, no. Ang amoa is to generate business opportunities for investors. Then kung musulod sila sa Oroqueta kay ang uban man god nang napamanggoy mo ingon bitaw Sir Jan nga naalagi Gaysano, naalagi Metro Central pero wa may ipalit ang atong mga tawo. Kasagara ang Mao ginagala nay nato, Mayor ilang ginaingon. Nalimot sila nga dili man ra ang taga Oroqueta nga ang giserbisyoan ng mga negosyoha. Ang giserbisyoan ang tibuok distrito 1. From Jimenez as far as sa Pangdalaga, Calamba and Baliangao, no? Mo ni ato ang market. Now, when people start coming to Oroqueta City, no? When people start coming to Oroqueta City, mugasto na sila Sir Jan, no? Musud sa mga malls, suroy-suroy sa malls, kung way makita dila, mutambay sa plaza, mukaon og halang-halang, mukaon street foods, madto sa mga restaurants na nato, musakay og tricycle, na ay pull down effect nga gitawag nato sa atong ekonomiya. So, when visitors tend to spend their money in Oroqueta City, ang mahitabo is mas daghang employment sa Oroqueta. Kung naay trabaho ang Oroquetanos, naay kwarta ang mga Oroquetanos. So, simple ra gyud kayo atong strategiya. Dahil mo ingon silang planta. Yung kung nga, factory daw Mayor Lim, mo na sila. ngano limitahan man nato atong kaugalingon sa planta. Nga na may mga negosyong susama ni ini nga mosulod. Ang net effect ng planta, mamol, matindahan, or unsang klaseng negosyo, ma-call center ba, Sir Jan? Ang net effect is na ay employment generation. More na gyud na siya, no? Pariha na gyud ang epekto ni ana. Now, if our agriculture sector will become dynamic, no, as mandated by Governor Henry Aswaminal dinhi sa ato ang probinsya nga paligunon nato ang ato ang sektang pag-agrikultura for food security, and at the same time maka-generate ang surplus, then probably makatugod na tag planta na dayon, no, kay na naman tay surplus goods. Kay ang problema biya nato karon Sir Jan, unsay mga produkto atong ipangbaligya sa gawas. Kay ang Oroqueta, for instance, net importer ni og halos tanan gikan sa bugas, mais, utanon, wala tay surplus ani. Gaangkat ani tanan sa gawas, no? Mo nang karon panahon na nga pagausbo na to atong mentalidad kay naghimo man tag oportunidad nga naanay mo biyahe padung Cagayan, natay merkado para sa tong produkto, naay mo biyahe padung Cebu, na pud tay merkado para sa tong produkto. Karon na tingaling panahon nga i-develop nato ni nga mga sektor sa ato ang syudad. It will take time. Definitely, it will take time. It won't happen overnight. No? Probably 2-3 years down the road. Pero at least, we started the ball rolling. No? Maugid ni siya ang importante ani nga inghimo tag una nga lakang para moabot ta ana nga direksyon. Kay ako argi yung damgo, Sir Jan, kay simple na kayo. Muasinso ang Oroqueta, muasinso ang isa ka Oroquetanon. Kay if that happens, then muingon ko, kumplito na ang ako ang misyon. Napasinso na ako ang syudad. Kay dinha man gyud para nako mao gyud na bottom line nga ang matag Oroquetanon muasinso gyud silang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Paskwila nila lang anak,
na sila sakto nga panimalay, na ay sakto nga savings, nga simbak ko na ay mahitabo nila na ay makuot sa bulsa, kay tungod na ay mga oportunidad na pwede nilang kasudlan para naaslay kakitaan. So kato kanina Mayor Lem nga imuhang naingon na atay Metro sa dito Mayor? Metro Central, Metro yes. Central Mall dayon ferry, so ito mga ferry Mayor Lem? Starlight Ferry. Starlight Ferry, so katong fast cut. Dayon McDonald's, Chowking. Wag natin na-mention Ang Krispy Krispy Kreme. Kreme, posibleng maghimo sila diri og drive-thru to Krispy test Kreme. the market within the year. Kay nastorya na nato sila diri. Mo nang na-excited po ko kay kano sa man nahitabo na nga nagka-interest ni ani kadaghang investor sa ato nga syudad, Sir Jan, no? Wa pasukad, no? So mao nang moingon ko sa atong mga katawhan kung ugaling nahitabo ni tungod kay nagkahiusa tang mga Oroketanon. And we as a community and as a people were able to project to the world, no, not only here in the province of Misamis Occidental or in Region 10, pero na-project na to sa tibuok kalibutan, tibuok Pilipinas nga Oroqueta is here and we are ready to do business with them. Wow. So dagan-dagan jud ay ang abot sa Oroqueta na mga Daghan, establishment. daghan. So mga ka-people nga naminaw dira sa ato live streaming karon kauban nato ang atong halangdong mayor. Labi exciting no, naminaw pa lang ko pero murag ako ang una-una murag opening na ugma. Nakita no nang hapit ng opening na nga. Salamat sa Ginoo atong itabangag ampo nga ang tanan gyud no ma-realize gina pohon bansabang sa Ginoo. Yes, Sir Jan. Banan po sa Ginoo si Mayor Lemuel Merrick Acosta ug ang tibuok LGU Oroqueta. Napa ba kay kadungag ato Mayor Lem atong mga ang ako alang Sir Jan, una dai sa tanan, nagpasalamat ko sa kahigayunan nga imuha kong gihatagan og panahon para mapaabot nato ang ato ang direksyon sa ato ang mga kaigsuunan, no, especially sa 100,000 strong nga followers sa people of Oroqueta. almost 200 na gid. 200 na. Hapit na mo 300. Hapit na mo 300,000. Imagine, mao na hapit ang populasyon sa tong probinsya, Sir Jan. So, sa Misok. No? So, sa tanan natong Sa mga nag-view diha, nag-view mga din ha. ka-people. At least, nakita ninyo unsay direksyon sa ato ang pinanggang syudad, no? Dili lang nako, kung dili, kauban si Vice Mayor Gigi, ang mga pulo nato nga mga konsihales, ang ato ang tulo ka ex-officials, ang ato ang mga heads of office, makauban nako sa local government units, barangay officials, ang ato ang governor, vice governor, board members, ang ato ang congressman. Kay isa man mi ka team, no? Isa man mi ka team. Dili man pud din ako kaya kung kami-kami lang, Sir Jan, no? Gi-plaster yun mi tanan para mo komplementar, mahimo ming komplementaryo sa isag-isa, no? So, ang ako alam pong hangyo sa mga Oroquetanons is to cooperate and to work together, no? Sama biblical man ni Sir Jan nga, we have to claim it now, no? Ang ato lang yun, mga Oroquetanons, i-claim nato nga mo asenso ta kay ang Oroqueta kabisera sa probinsya sa Misamis Occidental. Lagi. So, Oroqueta City, the capital of Misamis Occidental. Yes, oo. Salamat kaayo Mayor Lemuel Merrick Acosta. Salamat usab sa ato mga viewers. At least karon mga ka-people kay balota kung say mga kaming mga establishment in our city of Oroqueta, the capital of Misamis Occidental. Muna ka-people sa mga ning apas og view sa ato ang live streaming na natay Metro Central Mall. Central Mall. Na maabot sa ato ang dakbayan asa na may mutang gani Mayor. Naasab ang akong nahibalan ko Villaflor na pero moingon pud ang Upper Langkanga, naasa Upper Langkanga na siya. Mahisgutan ra niya na kung asa dapit basta nasa Oroqueta. Then natay light ferries, fast cut, napagay McDo, nahay Chowking, nahay Handyman, o Krispy Kreme, and more mga ka-people. Grabe gyud ang Oroqueta ka-people, daghan nga moabot na mga business opportunity o kini pod dungag pod nga makatabang usab sa atong mga katawhan nga daghan pod ang mga
trabaho kay dagan mapod ang mag-open. Mayor Lemuel, once again, salamat kaayo nga imong gitugutan nga maka-anhi sa imong opisina karon. First time na ko ni mga ka-people nga maka-interview gid nato ang atoang mayor sa atoang City of Oroqueta diri gyud sa iyang office. Salamat kay Mayor Lemuel ug salamat po sa imong kakugi sa pagmahal sa atong dakbayan sa Oroqueta para the more ng atong syudad mulambok. Once again mga ka-people, ang ka-people ng bayan together with our Mayor Lemuel Merrick Acosta. Mayong hapon sa tanan.